Usa ang patay sa bangga tali kotse ug truck sa Lasang, Davao City. Land Transportation Office Region 11 nanawagan sa mga driver nga mamahimong disiplinado aron malikayan ang disgrasya. Ani ang report ni John D. Esteban. Dili na may tsura ning kotse dihang gibanggaan sa trailer truck sa Maharlika Highway, Sitio Likanan, Barangay Lasang, Davao City. Mag-alas 3 sa hapon kagahapon. Base sa report sa kapulisan, ang duha pulos padulong south dihang kalit nga gibundol sa trailer truck ang kotse o gidaro hangtod sa napidpid kini sa Center Island sa nasangpit nga lugar. Patay ang 63 anyos nga sakay sa kotse. Samtang na-rescue sa mga responder ang duha pa kalaing pasahero niini ug ang driver. Luwasab ang driver sa truck. Sumala sa Land Transportation Office 11, mas daghan gihapon ang disgrasya sa kalsada tungod sa sayop sa driver, itandi sa mechanical error o depektibo ang sakyanan. Bisan usaon matud pa nila sa pagpakusog sa kampanya kalabot road safety, kung dili magmatkon ang driver, magpabilin matud pa ang problema. Malaking factor talaga yung isang pagiging disiplinado ng isang driver pagdating sa pagmamaneho. Kasi nga, ang pag-driving, it's a continuing learning experience po yan. It's sad to note pa rin na mayroon pa rin talagang mga drivers talagang gumagamit ng cellphone while driving, no? Talagang tempted to use these gadgets while driving. So nadidistract si driver. Apan taliwala niini, wala miundang ang LTO 11 sa pagpatuman sa road safety awareness. Gipunto usab ni Lim nga kinahanglan lantawon sab ang kondisyon sa karsada aron mas luwas ang biyahe sa mga motorista. There are also some old roads and highways na kailangan na po natin i-revisit for traffic audit, no? Para ma-determine po natin kung kailan po dagdagan like maliwanag na street lights, no? Additional road signs, kung kailangan ba siya dagdagan ng rumble strips para ma-minimize po yung mga overspeeding natin, no? Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.